Pamina mo sa kuha. Maon ni akong diskarte, Mang Limos. Dagko kay nag-income. Dugay na kuhaning trabaho Never pa ko na booking. Kasabot? Sure bitaw ha, masing madakpan tag pulis ani. Bitaw Sarge, kulba bulan ni eh. Saka nito kung sakit. Pirinay mong sakit, buta. Buta nga Piat City. Kung Mang Limos ta, ikaw dawat. Ay galasgaw sa man ako pagdawat na pungkol man ko. Grabe ka bulok din nimo. Kung Mang Limos kag dawat, ayaw! Ani. Kasi pangkatan ni mo na Sarge. Di lagi kita mapangkana. Basin di ang nanghatag, buta pod. Basta ako iyap. Basta ako may istorya pag mga yung ata. Ay, utro pang bugo. Amang gani ka. Oh, amang ko. Ay, mutingog pa dyan. Papak! Sarge! Ugay kasabot. Basta Sarge, siguraduhan lang jud na dito masakpan ha. Patay, dekado maganin tong plano nimo ba? Relax lang. Salik lang kang Sarge. Basta Franz, ug magkabulyaso, andam ng kumo ni mo diya. Igo sila ani oh. Ay, kan na! Adi no, wadyo ko nagbahay, mga kamo kong gibang kuha. No? Nya, buta. Plus amang. Plus pungkol. Pak, kumbagin sinawon. Dako jud taging kamaan ni Ron. Unya, Mang Limos ta. Tara! Uy, kabuta lang pero no. Diri ba? Giniti, pastor! Giniti ba? Istoryahin ang buta dyan, dapat makita siya. Kadili ka, amang. Hindi man kalimaw ko atong trabaho ron ka. Ikaw po, kung maging kasabot, sagpa Di sa mo na magsagpa, maglukos man ko. Ang isa kamot magamit, tama na. Dapat magkasinabot ta ba? Kaya kung dito magkasinabot, basta mapriso pa taan eh. Sa John? Wako kasabot, John. Tama jud kay Sarge. Ako dali Perino. Buta ko kay diliman ta ka makitaan. Ngit-ngit kinagpananaw ba? Buta na gani, nagpiyong pa. Sarge, hapon na ba Mang Limos sa tana? Unsa man pag-income na to ani ron? O, ni tao. Pisto! Timpang ko. Dili ka, pungkol. Lingkod. Buta ka ha. Tapos kung pila ihatag, ihap pa. Ibaan ang kunong trabahoan ni bay. Kaya ipahato ng 500,000 Signal ba? Sir, palimos, sir. Pungkol ni. Pungkol. Ako kay Kwan ko, sir. Kimpang ko, sir. Kimpang ko. Buta ko sir. Buta. Amang. Kaluoy po daan eh. Kabalo ka sir, luoy kayo may sir. Pungkol akong maguwang. Oh? Buta. Tapos napagod siya yung sakit, sir. Piat City, no? Amang ko sir. Tapos kini kayo. Balitad man na Sarge. Siya di ang amang. Luoy day ninyo no. Kamu yung tanang may sona, yun mo sakit. Gani, sir, no? Tarong da. Sir, ako may makuloloy sir oh. Ano pungkol ko oh. Ay. Unsa na? Kamot. Sir, dito kamot. Tiil to. Sinyalan man ko sir. Yung suhi. Tarong diya mo. Uy, istorya lagi ka. Wala man. Takar, magpasangin. Tanawan ng tingog, di ba amang ka? Piskot mo ka, John. Sir, tanawa ko, sir. Ako sa inuol kayo mo sir. Kimpang pag yun. Oh? Kita ka ato sir. Luoy kay no. Ikaw, kita day ka. Kaklaro ato. Buta masiguro ka. Piskot ako pa, giing nagbuta. Ikaw ba? Kung hatag ka. Suko ng amang. Kabalo ka, sir. Nasubraan ako kakimpang. Atras ko mo lakaw. Tapos gid sige lang. Nagduda man ko sa inyo, pero maluoy man ko, muhatag hapon ko. Kana, Franz! Dawata, Franz! Dalaw. Ay, di ko madawat na, sir. Siya rin yatag. Istorya. Ay sir, di ko mudawat ana sir. Kay Trace Roman ni sir. Anong kabalo mga nga tres? Yaw. Mana yung Trace. Ami bay kaayo na lang ani pampalit og juice. May puta ko di mo eh. Kaya tisang kamot gipasok ra sa nina. Franz! Tuloy hatag, Franz! 3 pesos! 3 pesos! Yate ko rin puta mo ni Moy!